Yan si nanay. Wala pa mo maghilot, nasaka na dali yang kamot gamay. Kasuot na ko sa kong jacket. Ganyan wala ko kahubo. Dara si nanay. Nag-apply chapter 5. Na tunong na kung kuan ato. Nako man to nya. Ugat niya sa Naabot na ni nanay iyang kon gamitan na gyud yan pagit ang ugat niya sa likod na napiti, inat na to. napiti man gud to. Na nainat na ba na piso na. Atrasi ka may nay. Ayan. Salamat sa Ginoo. Salamat. God is good. Ganina. Wala masaka. Masaka Ginoo nainat na. I-practice Wala man ko nagkuhan ganyan. Nag-abre jacket siya mga kaibigan mo. Karon nakuha naman lagi nimo. Masakit kayo. Katunga pala. Salamat. Wala pa yung katunga. Salamat kayo. Bahalag sakit. Wala pa yung ko katunga guys sa paghilot ni nanay. Nasaka na ni kamot. God bless.